Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napapatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with Garlic, Banaba and Panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with Cogon Grass, Banaba and Makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Mga kaigsunan, welcome again sa tuwang pagpanaguban. Ano na po kining atong tulumanon karon sa SED Panyawan nga parte of course sa tuwang hugyawan sa SED Panyawan. Mao kining atong Knowledge Power. Kauban gyapon nimo si Kapanyawang Kuya Biman Rick B. And of course, karong adlaw same lang gyapon sa naandan ato gyapon kauban ang atuang gwapong igsuon sa kahanginan. And makauban nato siya aron sa paghubad sa mga nagkadayang mga klases mga problema na sa panglawas nga angayan natong pag-ilailahon. Mga igalang igsoon atong i-welcome mga tuang partner sa health si Sir John. Sir John, maayong adlaw kanimo. Ang adlaw kanimo tanan no mga igala tanan mo natong mga tigpaminaw din na Sir Rick. Salamat mga adlaw mo. Sa ato ang mga listeners karon nga nagpaminaw ang ato ang segment sa hugyawan sa SED Panyawan, mao kini atong Knowledge Power nga di nagahatag kami dugang impormasyon kaalam og kahibalo aron na kining atong mga kaigsunan mas masayod pa sa ilang mga balatian kay karong mga panahon na susama sa akong kanunay nga ginaingon nga dili gayud angayan nga magkumpiyansa ang atong kalawasan gumikan kay posible kitang maigo sa mga nagkadaiyang mga balatian. Karong adlaw Sir John ang atong paghisgutan kaning usa ka matang sa balatian sa mga kababayenan nga matud ba nila bag-o pa lang kuno kani nga nadiskubrihan and naghatag kini og dili man gali kayo bag-o pero at least no nga murag karon ra gyud nga na sensationalize kini sa Pilipinas. Ang alkohol nga bot ipasabot kaning ginatawag nilang PCOS. Dili kini katong machine sa sa election no kaning PCOS mga igala isuon mo kaning Polycystic Ovarian Syndrome. Usa kani kamatang sa balatian sa mga kababayen din ang ilahang mga obaryo makaangkon sa mga ginatawag natong mga cyst kon mga butoy-butoy. Sir John, tagay ko og dugang impormasyon may tungod nining problema sa mga kababayen nga ginatawag nilang PCOS kon Polycystic Ovarian Syndrome. Okay. Kining PCOS no Sir Rick no o kaning sa mga tigpaminaw no. Kining Polycystic Ovarian Syndrome usa kini ka balatian o kondisyon no kung asa ang usa ka babae maglisod sa pagpanamkon o pagbuntis no. Tungod manggod ka na sa mga abnormal o immature no na mga egg cells no nga sa to ang ovaries tungod kay adunay mga cyst na nagatubo din tungod sa mga dili balancing hormones nato sa lawas. So kining atong mga kababainhan no nga tama ta mong giingon kaganina no nga na sensationalize siya within this mga pag-enter no sa 21st century mostly sa mga kababainhan no tungod pod sa introduction sa mga pamaag ang mga bag-ong pagkaon no pagkain katong mga fast food ang kaning manok no daghan kaayong mga kabag-uhan sa culturally and sa siyempre sa tuang food no dinhi sa Pilipinas motong nagsaka pod ang porsyento no nagsaka ang populasyon sa mga adunay o nagasinati ni ginatawag nato na Polycystic Ovarian Syndrome. Kining Polycystic Ovarian Syndrome ang gyud no Sir Rick no tungod niini ubay-ubay ka mga magtiayon no ang gusto unta nga on margnangandoy no nga makapanamkon makabaton og anak no pan tungod niini no unfortunately maglisod sila dito sa pagkurma. Actually dili man na tungod kay moingon ta nga naay
sterility, no, or kanang pag-ingon nila moingon sila nga naatay moingon sila nga kanang adi siya makapanamkon kung kay baog siya o kulang siya dito sa katong mga similya na kinahanglan, apan tungod kay naapektuhan ang iyahang similya labaw na sa babae, no, tungod kay immature ang mga egg cell na iyahang ginaproduce. Okay. Ang mga babae ba nga adunay shall we say like mga kanibang mga less than 40 years old ang usual nga maigo nini, or kato ba ning walay pili ang pangidaron nga pwedeng matamaan aning ginatawag nga polycystic ovarian syndrome? Kining PCOS man good, Sir Rick, no, actually wala man siya nagapili, no, ug kanang mga edad, no, pero most cases na to siyempre dito ta sa katong mga childbearing age. So from the time na nag-menstruate na ang usa ka babae, no, so nagkakapag once nga mag-menstruate na siya, so around 14, 15, 16, tapos going to the katong mga time na mag-minyo na siya, no, so the 20s to the 30s, kini, no, nga mga ages man god is mo nitong pinaka-fruitful o childbearing ages. So at this time, so ang may tabo man god is kining mga changes ato ang hormones nga actually unta normally on the high level, no, para mahimong marag productive ang usa ka babae, no, anatomically, no, so sa iyahang anatomy, sa iyahang mga hormones sa lawas, apan tungod kay adunay mga kani changes pinaagi sa mga pagkaon na yang ginakaon mo na, no, mostly ang atong mga kababayenan karon nga nasa childbearing age, no, is affected ni ining PCOS. Unsa may mga simptomas aside sa pag-angkon, pananglitan sa pagkapalyar sa panamkon, unsa pay mga lain nga mga posible nga mga simptomas? Kung for example, no, let's face it, not all people can easily go sa doctor para pa-check up. Unsay mga usual gyud nga masinati sa kababay nga aduna ni ining amatang sa problema sa panglawas? Okay. Una, no, untanawon sa nato kung unsa ba ang pwedeng mahimong marag di man siya timailhan apan taas ang dali lang siya ma-diagnose. Kung unsa ba siya pag-diagnose dayon. So mostly ang makita nato na, no, kung ang usa ka babae nag-gain siya og weight, no. So kinahanglan nga pag marasig checklist aron nga makaingon ta nga possible nga ang usa ka tawo ang usa ka babae nagasinati og PCOS. So first is kining weight gain, no. So hinahinay nga nagadako ang usa ka babae from ages 15, 16, 18 na which is unta, no, kini na time is dapat skinny pa sila kay active ang ilang lawas, no, nagadagan pa or napay mga activities. Pero sometimes na tungod sa mga sa tong activities ug kining ginakaon, no, nagagain og weight ang usa ka babae. Up to, no, sa the 30s, no. So kana ang pinakauna. Ikaduha is kining mga dark spots sa panit, no, so kining pag-itom sa liog, sa mga panit, sa mga siko, which is a very kanang klaro na mga signs tungod kay sa adunay PCOS nga tao, no, o sa adunay PCOS nga babae, taas ang iyahang blood sugar. Actually dili pa man siya diabetic, no, pero taas ang iyahang blood sugar. So kana, no, ikatulo is katong sometimes natay abnormality sa ato ang menstruation o menstrual cycle, no. So ang kaning binulan nga pagbisita, no, sa kaning sa babae, no, na cycle is aduna sometimes na ay mga changes o kausa kanang parang anang lahi-lahi nga cycle, no, nagausab-usab. Apan kanina sign, no, dili gid na siya ka clear kay tungod kay sometimes ang adunay PCOS normally naga-cycle siya regular, no. So mo na usay makapag-contact sila sa ato ang mga therapist o sa katong mga OB/GYN, no, nga sometimes ang ato ang matingala sila kung nganong regular mang product anagot pero nganong di man ko kapanamkon. So mo na, no, usahay dili na to makita dito sa mga signs, no, sama aning pag-change sa ato ang menstruation. Actually gani bisan gani dysmenorrhea dili siya nagahatag og kanang direct nga connection dito sa PCOS.
Okay. Unsa ba'y matabang sa mga produktong herbal, Sir Jan? Aning problema sa PCOS kay let's face it, daghan jud kayo siguro ang mga kababayenhan nga wala kay balo nga naigolay sila niini nga matang sa problema sa panglawas not unless ug moadto sila sa mga doktor para magpasuta. Now, unsa may matabang kaya sa unsang mga produkto ang posible nilang tumaron kay we have 3 capsules, no? Ang ato ang Said Panyawan Plus nga nay mangustin ug luyang dilaw. Kani ato ang Said Panyawan Garlic nga dunay gahom sa ahos ug usab sa banaba, and of course kani atong Said Kogon Herbal Capsule ang nag-inusarang klase sa kapsula nga naa karon sa mga butika nga dunay gahom sa Kogon grass, banaba ug usab sa makabuhay kon panyawan. Kining tanang tulo ka buok, no, nga mga nag-unang mga produkto sa Said Marketing, no, equip man siya or sabay tawag na dili siya equip, formulated siya, no, formulated siya to control the glucose level. Ang first manggod, no, ato ang treatment regimen o management nining PCOS, no, Sir Rick Manggod, is katong pag-control na to sa weight gain o katong control sa atong blood sugar. Once nga makorek man gud nato ang blood sugar, Sir Rick, no, sa tanang mga tigpaminaw nga nagabati ning PCOS, no, kinahanglan, no, nga ma-check nato ang blood sugar level. Once nga ma-check nato na ug makorek nato na taas ang porsyento nga atong mahibalik, no, katong normal nga hormone level sa babae, no, sa iyang lawas. So pinaagi sa Said Panyawan garlic with garlic, no, ato, no, amo ginay pinaka murag akong gina-recommend gyud din na sa tulo, no, tungod kay pag correct nimo sa katong lifestyle disease or kining pag-increase sa blood sugar, kani mo gid ang pinaka-potent gyud sa ilaha, no, nga pwedeng makatabang dito sa drastic gyud nga pagbaba gyud sa blood sugar, then makatabang dito sa pag-alim ato ang mga ovaries against sa mga cyst nga nagtubo. Mo nang mostly, no, sa mga naga-testimonies, kining pagtumar nila, no, sa Said Panyawan plus garlic, no, kini mostly sila kani ang ilahang gitumar. Actually kaning duha, no, kining Kogon, Said Kogon plus kaning Said Panyawan plus with mangosteen, actually they also have the katong mga hyperglycemic na mga contents, pero dili gid siya same aning una, no, ning Said Panyawan with garlic, tungod kay naa na siya panyawan, banaba plus garlic pagid nga makontrol nato tong thinning sa atong blood, sa tong blood, no, sa tong lawas. So perfect combination aron matubag ang katong ginatawag nato na polycystic ovarian syndrome. Kay matod palagi nila, Sir John, kung pananglitan ang ato ang dugo adunay paglapot, then tendency adunay gyud problema pod nga lain na pod nga masampot, except of course sa ato ang problema sa atong heart, which is ang pag-angkon sa high blood pressure. And ang mataas nga sugar or kining taas nga sugar makahatag pud kini og dili balanse nga panglawas mo nang posible usab nga dunay mga cyst nga manubo nato, ilabi na gyud kaning sa mga kababayenan nga ginatawag nga PCOS kun polycystic ovarian syndrome. Yes, ama gyud na kay Sir Rick, no, mo nang nindot gid kaayo, no, nga ako nag-aawhag gyud ko, no, nga magsunod gyud sa atong programa, maminaw og makakat-on sila og bag-ong mga kahibalo may tungod sa ato ang panglawas. Ug syempre naman tay internet, no, sa tanan man na internet basa-basa kita about sa to ang panglawas. So kining unsa ba ning mga produkto nato sa Said Marketing, pwede nato na siyang ma-research para aron mas masabtan ninyo kung para asa kini. Tinuod ka na. Bueno, Sir John, wala naman tayong igong oras ug panahon. Once again, nagpasalamat kami sa Said Marketing nga nakauban na sad nato, nakauban na sad kanamo alang sa pagdugang og kahibalo sa atong mga viewers karong adlaw. Salamat sa kay Sir Rick, no, og sa tanan natong mga tigpaminaw. Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa Said Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa Said Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa Said Marketing, ang tigama ug tigapod-apod sa Said Marketing products, sama sa Said Panyawan Plus, Said Panyawan Garlic Capsule, Said Kogon Herbal Capsule ug ang Said Liniment Oil. Apil pa ang Said Celebrity Soaps, ang Said Celebrity Beauty Soap ug ang Said Celebrity Kojic Soap. At ang ilang
gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kahibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.